Marcos 11. Nagkaduol na si Jesus ug ang iyang mga tinun-an sa Jerusalem, na hiabot sila didto sa malungsod sa Betpahe o Betania duol sa bungtod sa mga olibo. Unya gipauna ni Jesus ang duha sa iyang mga tinun-an og gitugon. Pangadto kamo ni anang balangay sa unahan, nikabot gayud ninyo didto, makita ninyo ang gihigot nga usa ka nating asno nga wala pa makabayi. Badbari kini og dad-anganhi. Kung may mangutana kaninyo nganong inyo kang manggibadbaran ang asno, sutihi siya. Gikinahanglan kini sa magtutudlo og iuli ra kini dayon. Busa nangadto sila og nakaplagan nila ang usa ka asno didto sa dalan nga gihigot sa pultahan sa usa ka balay. Samtang gibadbaran nila kini, pipila sa mga tawo nga nagbarog didto ang nangutana kanila. Nganong inyong gibadbaran kanang asno? Mitubag sila. Sumala sa gisulti ni Jesus kanila, busa gipalakaw sila sa mga tawo. Gidala sa duha katinun-an ang nating asno ngadto kang Jesus. Tapos nila gikabak sa asno ang ilang mga kupo. Mikabayo si Jesus niini, ug daghan ang mibukhad sa ilang mga kupo sa dalan, samtang ang uban namutol og mga sangang dahunan didto sa kaumahan ug gikatag nila sa dalan. Ang mga tawo nga naguna ingon man ang naulahi, misugod pagsinggit, dalaygon ang Dios, bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Panalanginan sa Dios ang umaabot nga gingharian sa atong amahan nga si David, dalaygon ang Dios sa kahitasan. Misulod si Jesus sa Jerusalem, unya miadto siya sa templo og mitan-aw sa tibuok palibot niini. Apan kay hapon naman miadto siya sa Betania, kuyog sa napulog duha ka tinun-an. Sa sunod nga adlaw samtang namalik sila gikan sa Betania, gigutom si Jesus. Nakita niya sa layo ang usa ka kahoyng igera nga nanahon pag-ayo. Miduol siya sa kahoy aron pagsusi kung may bunga ba kini. Apan sa pag-abot niya, mga dahon lamang ang iyang nakit-an, kay dili pa man ting bunga. Miingon si Jesus sa igera, sukad karon wala na'y makakaon sa imong bunga. Og nakadungog niini ang iyang mga tinun-an. Sa pag-abot nila sa Jerusalem, misulod si Jesus sa templo og giabog ang tanang mga namaligya og namalit didto. Kitikpuang niya ang mga lamisa sa mga tig-ilis ug salapi, ug ang mga lingkuranan sa namaligyag sa lampati. Ug wala siya motugot nga adunay magdala bisag unsa latas sa hawanan sa templo. Unya gituluan niya ang mga tawo. Nag-ingon ang Dios diha sa kasulatan, ang akong balay paganganlan og balay sa pag-ampo alang sa tanang mga nasod. Apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. Nakabalita niini ang kadagpuan sa mapari ug ang mga magtutudlo sa balaod, busa misugod sila pagpangitag paagi sa pagpatay kang Jesus. Nanghadlok sila kaniya kay nadaniman sa iyang pagtulun-an ang tibuok panon sa mga tao. Sa pagkakilom-kilom na si Jesus ug ang iyang mga tinun-an ni diya sa syudad. Nianang sayo sa pagkabuntag samtang naglakaw sila sa dalan, nakita nila ang kahoyng igera. Nalaya na kini gikan sa kinatumyan ngadto sa mga gamot, ug nahinumdom si Pedro sa pagtunglo ni Jesus sa kahoyng igera ug siya miingon kaniya, magtutudlo tan-awa ra, namatay ang kahoyng igera nga imong gitunglo. Miingon si Jesus kanila,
Salig kamo sa Dios ug timan ikini makahimo kamo pagsugo niining bungtura, maalsa ka ug maitsa ngadto sa dagat. Kung kamo walay pagduha-duha sulod sa inyong kasing-kasing ug nagtuo nga mahimo ang inyong gisulti, mahimo gayud kini. Tungod niini ingnon ko kamo nga bisag unsa ang inyong pangayoon diha sa pag-ampo, tuuhi nga madawat ninyo kini ug mainyo gayud kini. Inigtindog ninyo aron mag-ampo kung aduna kamoy kayugot, batok kang bisan kinsa, pasaylua una siya aron ang inyong amahan nga atua sa langit mo pasaylo usab kaninyo. Unya namalik sila sa Jerusalem, samtang naglakaw si Jesus sa templo, giduol siya sa kadagkuan sa mga pari ingon man sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga pangulo sa mga Hudeo. Nangutana sila kaniya, unsa may imong katungod sa pagbuhat niini? Kinsa may naghatag kanimo sa maong katungod? Miingon si Jesus kanila, usa lang ang akong pangutana kaninyo, ug kun makatubag kamo, tug-anan ko kamo sa unsang katungod ako nagbuhat niining mga butanga. Tug-ani ako, diin man gikan ang katungod ni Juan sa iyang pagpamunyag, gikan ba sa Dios o gikan sa tao? Unya gitimbang-timbang nila ang ilang itubag kaniya. Unsa may atong itubag? Kung motubag kita sa nga gikan sa Dios, musumbalik siya pagpangutana. Unya ngano man nga wala kamo mutuo kang Juan? Apan unsa may atong itubag gikan sa tao? Nangahadlok sila sa mga tao kay ang tanan nagtuo man gayud nga si Juan tinuod nga propeta. Busa mitubag sila kang Jesus, ambot lang. Og miingon si Jesus kanila, sa ato pa dili ko usab kamo tug-anan kun sa unsang katungod ako nagbuhat niining mga butanga.